Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangalan nga Magno, 37 anyos. Single, nagpuyo sa Negros Island. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagka-addict nako sa paggamit nining gadgets o sa akong pagkatao. May gitaguan pa manggod ko sa akong kaugalingon. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Magno, Ma, may pangutana ko nimo. unsa man na ma? Pila na gani edad nimo? Mama, oy. Sa tanan pwede nimong ipangutana ang ako baging edad. Abi ba na ako kung saan ang imong ipangutana eh? Patriling-triling pamanggid ka. Kay kapila na ko mangutana nimo ani. Di man ka magtarong og tubag. Iliko dahil nimo ang istorya sa lain. Namasin lang ko ron ba? Nga basig makalitan ka sa akong gipangutana nimo niya motubag ka nako dayon. Ay, si mama ba nga? Lain na lang pangutana mo eh. Ay anong dili mangyud ka motug-an dayon. Kapila ray pagsulti dayon Ay, sumagod ni mo gud. Ikaw ba yung nag-anak na ko? Nahibaw gid unta ka? Kung pila na edad na ko. Magno, sa kadaghan ninyo man nagsuon. Di na ko kaatiman, di sa katimaan. Jordi amaw eh. Pero sa tanan akong mga anak ba, lakip na ang imong mga manghon. Mga minyo naman. Ikaw na lang giwa pa mahilon na. Ay, lumba bago na. Usa pa, lalaki man ko. Huwag ko kahadlo ka na na. Pamig babae ko, para sa kong may igsuon. Nga, lisod na ang pagpanganak kung dugay maminyo. Ay dili ba? Tiguang nabaya mi si papa ninyo. Maayo tumubiya mi ining kalibutan na nga napahilo na namong tanan. May pamilya na mo. May asawa o mga anak na nga makaatiman ninyo. Ikauban ninyo sa tibuok kinabuhi. Ay na, ay ko kabalak igud. Okay na lagi ko nga, wa pa maminyo. Di pa na mo i-priority na ko ron. Kay unsa man di ay priority nimo Magno. Nga lapas naman kas kalendaryo. Uy, nga, na-enjoy raman ko ini. Ako cellphone. Basin may bagong link karon nga gipost sa group nga akong giapilan. Ni agyud. Kabatanon pa sa mga bida sa video. Oh, kagwapo sa lalaki. Hinayang ako ang video. Di ba siya magkabati sila sa mama? Tagsarang ka magawa sa inyo eh. Ingon pang tiya, malingaw raman kuno kag sigig cellphone. Nana kay uyab sa online? May ka-LDR ka? LDR ba eh? Wow eh. Wapa ko yuyab. Unya. Unsa di kalingawan nimo sa mong cellphone? Games? Anang Dota o Mobile Legends? Di ko mo duwa na eh. Sa may makuha na to ana. Laing duwa nga akong kitanaw. Ha? Unsa mang duwa agaw Magno? Basta. Nalingaw ra ko sa maong duwa. Nalingaw ra ko sa akong kagulingon. Ikaw no? Kuyog pa lang ka namong mga maragbarkada? Lingaw pa ka? Uy, si Tutsi ba? Nangligras ba ito nimo? Mao ba? Gwapo ra ba ito niya iksong laki no? Ha? Di pagid ko makatugkad kung unsa gining akong pagkatao. Maibog man kong babae, pero dili kalikayan nga sa kadugayan na kong tanaw aning mga sex video o sa mga porn sites. Murag na adik na ko. Kay mga gwapa o gwapo masabgod ang ilang mga porn star. O ambot ba?
nga miabot man sa kong hunahuna nga unsa ka kung makig-sex kog sama nako og gender. Pero di pagi ko kasiguro nga bayot gid ko. Kay ganahan masab ko nga mutanaw og mga gwapa og sexy nga mga babae. Og unya, No. Nauna. kadit lang ma. Kaon na, ngaon na ta. Oh, naghukas-hukas ka ba ya? Oo, musunod ako ma. Ah, mag-shirt lang ko, kadali. Ah, kadiyot sa. Ayaw sagsira diin pultahan. Oh, kay nga naman ma. Naunsa man ning imong kwarto oy. Kadaghan bag mga poster sana. Og mga sexy nga babay o mga macho nga mga lalaki. Aha. Mga koleksyon lang good nako ma. Oh, nya? Nganong apel man ng mga macho nga lalaki? Ay, kuan manggula ma. Kining kuan ba love team manggula. Kana siya ma. Love team iniya. Kini. Kana. O kana silang duha pod, sila po'y love team. Love team? Nya? Nganong wa man na sila magtupad. Ha? Love team man ka, nganong nagbuwag-buwag na sa picture. Kayo love team, magtupad man gina sila, dili ba? Nya, agbayan ba ron sa babae ang lalaki o ang lalaki ba mo agbay sa babae? O musabak ba ang babae sa lalaki sa usa ka picture? Nga nung nagbuwag-buwag mo lagi na. Kuan ma kanang Time pa. Kinsa man yung mga artista ha? O kaila inida. Nasubrahan naman pod ning ilang mga kasiksi. Kita naman sa mga singit oh. Kini sa mga lalaki oy. Jesus, pastilan ka mga bugdo ba ya? mama eh. Tanaw eh. Hi, Matno. Ay, Nagkita na kita. ay Totsi. Kay nga naman eh. Hala, wala ka sulti mo ikaakaw nga si Clarence nga ng regards ko ni mo. Ay, oo, nalimot ko. Wala rebound di ha? Oh, muribawon pagigo nga nagkita naman ta. Today, asa man itong manghod mo nga si Gerald? Ha? Ganun nangita magkasakong manghod nga lalaki? Kuan manggod. Gwapuhan maguguato niya. Unsa? Nabayot na ka, Magno? Ha? Buangan sa bitaw, matag may magustuhan kong lalaki. Magpangita na ko. Gusto kong makakita. Og pagkahuman, matagabi dili na gid masipyat nga say akong imaginon. Aron lang ko makapahungaw sa akong gibati. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa akong pangidaron, wa gid moabot sa akong hunahuna ang pagminyo. Maibog bang ko babae apan mas gusto ko og lalaki? Unsa man kong klasiha sa pagkatao? Ikaduhang pangutana. Adik ay ko og tan-aw og mga sex scandal og mga porn videos. Ug mao nang wa sa kong nahuna nga magminyo kay na-enjoy man ko niini. May mental health problem ba ko? Ikatulog pangutana. Kadugayan ako tan-aw og mga sex video. Miabot sa kong nahuna nga unsa kahakon makig-sex kog sama nako og gender. Pero mahadlo ko nga Kain basig tawgon kog bayot. Nadaot ka ang akong hunahuna siging tan-aw og sex videos. Ikaupat og katapusan. Halos matagabi ko nga pagmasturbate kumutan-aw nako og mga sex videos. Dili ba ni makadaot nako nga matagabi ko nga mahabuaan og sperm? Unsa may akong buhaton aron nga makalikay ko nining kaadik nako sa akong cellphone? Aron unta makalikay ko nining maong buhata. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Magno. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran.
Once again, ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Kung lagi kay usaman ako ka medical doctor, ako mutambag sa inyong mga medical problem. Usaman ako ka psychiatrist, ako mutambag sa inyong mga problema about emotional, behavioral, psychological. Kung kay usaman ako ka drug addiction specialist, ako mutambag sa mga problema mahitungod sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-sulatan kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong Suliran official writer's page o diri ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga it is not the size of the dog in the fight but the size of the fight in the dog. Pawiti kanang David and Goliath, no? So bisan og medyo tagilid sa kinabuhi, fight lang gyud. Pagda kay hangyoon, nya balibaran ka, ayog ambak sa Mactan Bridge ha. Pasensya lang, basin day sunod hangyo, basin mosugot na di ay maluoy nimo. Ayan lang dayon ka dismaya ha. Kay nahinay, ug di mosugot sa primero, kaduhay, katulo, kaupat, charog, paggatos ka hangyo og bighapon. Alright, so ang ato magtatampo karong adlaw si Magno, 37 years old, single, taga Negros Island. Natunta nga okay na yung kinabuhi diya sa Negros, especially diya sa Negros Oriental. Termin mo mong headline sa atong social media, no? Mga itungod sa mga inyong panghitabo diha, no? Suma sa nabati na ito sa grama, kining si Magno na problema kay medyo behavioral niyang problema, no? Pero sa dili pa nako ni bat-bat ni problema ni Magno, akong i-great ning ni address akong listahan. Ayun po paminaw diya ni Honorable Pante Alisnada sa Nabanga Bohol, Liserio Galolo diya sa Balinguan, Misamis Oriental. Tony Gibbs diya sa Matalom Litig. Gitext yun ng ngalan ni Tony Gibbs nako ni Dadusi diya sa Inupakan, no? Musta naman diba sa Inupakan? Mga taga Negros, no? Mantong ako mga taga Balya Hermoso, no? O mga taga San Carlos City. So may pagpaminaw sa mga Castro family, Macapso, Piolo, Marciliano, Almoras, Amparo, Damandaman, Navarro, Basiliote family diya sa Balya Hermosa. So ako lagi ng pangamutan, paningkamutan Magno, matubag na ko ni mga pangutan. Unang pangutan na ni Magno, tunga sa nabati na itong Instagrama, problema siya kay maibog lagi siya sa kining babae o lalaki, no? Maibog siya sa babae o lalaki. Kining adik ko na siya og porno, kanya gigitan-aw siya ang cellphone sa mga sa porno nga mga salida, no? May mga cyber porno diya, no? Adik ko na siya sa porno. Ya, mental problem ba kuno ni? Yan, sige siya mauligi na sa mga sex video, sige siya tanaw, nya magsige siya masturbate, no? Damo to yung media sa akong mga kauban ba sa akong pag-training. 50% kuno sa mga babae mag-masturbate. 50% sa mga babae mag-masturbate. 99% sa mga lalaki mag-masturbate. 99%. Kanang nahibilin nga 1%, bakakon. Alright, tinaot nakatawa mo sa akong di na sa ko makatawa sa akong joke, no? Kasi mag-joke ra ba ko, no? Bakit kasi kayo ng tao sobra ka serious, no? So tumasa atong gisgutan sa makadaghan na din sa atong programa. Kini magong atong sexual orientation daghani, no? Natay heterosexual, meaning maibog ta sa opposite sex. Ako lalaki, maibog kong babae. Ikaw babae, maibog ka nako. Maibog ka sa lalaki. Tapoy mga tao po nga kanang homosexual, no? Ako lalaki, maibog sa kong parehan akong lalaki. Gitawag na ito na gay. Ikaw babae, maibog sa kong parehan mong babae. Gitawag na ito na lesbian. Naapoy mga bisexual, no? Ako kasabon pag makaraghanan ako ng gisultin sa itong programa. Ako lalaki, maibog kong babae. But for some reasons, walay babae, pwede sa kong maibog kong lalaki. Mo na yung mga bisexual. Not pa asexual, di good maibog, either way. Naapoy mga transgender na LGBTQ, daghan na tarong mga bantayana, no? Kaya magsige og tana og porno, sex porno. Para sa ako, no,
Okay raman tingali pa nagsaan lang ayo lang ka nang mahimo na kang obsessive compulsive. Pasabot ng obsessive compulsive. Bot pasabot nga kining magsige na kagunahon na nga we will put mo na obsession. Sige gunahon na balik-balik siya mutan. Aw gig porno karon buntag ug hapon. Ang compulsion is magsige kag kanang buhat kaning parehang mo ning self stimulation, masturbation. So ato siguro ning batbat ko ning ba ning masturbation na sabay mga inunta ato mga angay may balaan ni ha balo ko nga daghang kay interesado aning maminaw labi na sa ato mga kabatan-unan ang kining masturbation both male and female ha pero kadaghanan gyud mahitabo sa male mga lalaki naa ni mga side effect pero wala magay specific nga harmful effect no. In fact, katong mga athletes, maingon sila nga mag-masturbate sila prior to their competition, okay naman performance. No? Ato, kapayon lang ka, pero medyo fatigue, manakit ng different parts ng mong body, pero in the long run, naakundre mga i-share ninyo nga possible na mga hitabo kung magsige na sad ka og buhat aning self-stimulation or masturbation. Mahimo na ning compulsion or obsessive compulsive na ka. Wala ka lang ginahimo kung sige lang kag tanaw dag sex video, yung tanaw sa mga porno nga mga salida sa imong cellphone. Siyempre, kuan jud ka, kana baya tay testosterone hormone, no? Nga kung taas ang imong testosterone hormone both male and female, naamasan ni sa female ning testosterone hormone, dili lang ni sa lalaki, no? Kundo ang nasa female kining estrogen progesterone, pero testosterone nagi po sa babae. Pero dili kay daghan sama sa testosterone level sa mga lalaki. Mukuan mo gud ning testosterone mo tabang ni sa atong protein synthesis o sa atong bone formation. Sa increase po ni siya, ingon ta maapektuhan ang level sa atong mga neurotransmitters, yung dopamine, norepinephrine, serotonin, oxytocin, maka-effect po ni siya sa atong mood o stress. Positive, maka-relieve sa stress, no? Pero ako nang-encourage na you do this masturbation regularly, basta 99% sa muna ko sa mga lalaki mag-masturbate, ang remaining 1% bakakon. So kung perme na yun po, perme na lang yun po din mo nang ginahimo. So, sensitive na kayo ang imong skin nang dapita sa imong sex organ. Ubad na, mag-edema na, ma-infected na, masuli na. Kanya, siyempre, perme kang kapoy. Kapoy ka, luya, na mga rashes diha, muluwer ang imong self-esteem. No? Di na itong nahuna o panguyab dito, asa naman lang diha, ikaw, kining Magno, single pa man ka, no? Dahil sa Negros Island, 37 years old, di na nahuna dito, panguyab na sa iyong silingan, nagsige na lang ka anig self-stimulate ng masturbation, no? Taas ang imong tingnon ta nga failure sa imong mga problema, di nakaka-focus. Unya di ang imong mindset medyo wala sa kung sa tuning pa wala ma-tune up. Anxious ka. Unya mo resulta ni siya in the long run sa erectile dysfunction. Kaya mo low sa ang imong self-esteem atong as we all know the stages of the sexual act is appetitive, excitement, climacterium, and resolution. So mao na nga maapektuhan ang imong normal sexual functioning. So maibog man kagbot babae and lalaki akong ikaingon nimo Magno nga bisexual ka. Bisexual ka. So this is not a disorder. The only time that it becomes a disorder when this is ego dystonic. Kung sabi pasabot og ego dystonic, you are not comfortable, you are not happy, you are not proud to be being a bisexual. Maibog kag babae o lalaki. Sa akong balikon, ang kining masturbation maka-improve ni siya o maka-stimulate ni sa release sa atong happy hormones nga endorphins, maka-lower ni siya sa stress, but makataas ni siya sa mood problem. So mao na ako ikastorya sa imong problema Magno diya sa Negros Island og ginaot nakasabot ka sa akong speaker nimo. Maayod dong tag buduol ka og psychiatrist lang dapita sa Negros. So naaman diya Dr. Arias. Musta kong Dr. Arias diya sa
sa Dumaguete City man tayo siya nag-base o basta kay dihan dapita sa inyo kailame psychiatrist mo ni siya nag-refer ko dok ni doktor ni Obra may tungod na kong problem nga magsige na lang kong tanaw og mga sex video ug nagsigig masturbate. This is more of akong balikon sa makausap pa obsessive compulsive na ning imo kay sige naman lang. Kasi wala kay may trabaho no pod. Divert your attention to something na productive. Di magsige lang kag tutok ang imong binuhi diha, no? Alright. So inaw ta kasabot ka magno ug ngadto sa libuan millions ng naminaw sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kay ko ug sa inyo dihang tanan sa all over the world kaya naman tayo live streaming. All over the world ug sa naman to akong listahan sa mga taga Australia at naghanar ba ani mahurot akong oras pero pasun na nako. Sa Singapore si Chuna Rio ug si Ruth Duyunan ayong pagpaminaw. Sa Amerika, musta naman si Attorney Nicolas Carangel, sa mga pahardo, mga guso family. Akong classmate, si Carol Napoli. Mag-reunion tabag. Area niya dire. Mga Luterte, Pahelnar, Asiro, Makabata, Bagaris, Morales, Perinal family, no? Anak siguro ning being Perinal ni si Iris Kudal Perinal, no? Canada, si Elsa Reyes, mga Tindugan, Telma Tindugan, Enriquez family, Kabahog family, Duling Bunisa, Nimpa Alcantara. Sa Amerika, si Laura Biong, musta naman kalaog, si Maring Flora Kodal. Diha sa Sweden, si Marmolina. O diha sa Dubai. Saan naman to akong listahan sa mga taga Dubai? Mga silingan ni Kimpan Asiro, no? Nilo ni Kimpan Asiro na nawagtang mo to akong lista ay asa naman to. Sorry kayo basta kay regards niyo das mga taga Dubai, si Rubilin Joy Pialan ug mga igsuon ni Noli Duran, si Shano, si Jollibee Hazim, Kantas Pahardo family diya sa Dubai. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Arman. Daghang salamat o maayong adlaw.